Nakahatag ni sa usa ka ehemplo, sa usa ka gugma, usa ka ehemplo nga na-experiencehan ni babae sa kamatuoran o sa pagluwas ni ato makasasala sama ni ini nga babae o pagdawat o unsa siya. So point number 1 magisuna. Before we can say, I will go, based on this story, ang point number 1 mao, Jesus wants us to experience with Him. So ang una din na, ang Diyos, gusto siya na kung sa galing experience siya, makiksinati ka na to, sa ito pa, makikila-ila ka na to. Gusto niya na kita maka-experience siya, masinatian na to, unsa ang gusto ni Ginoong Hesus. Gusto sa Diyos alang sa ato ng kinabuhi. Sa ato pa, nagaingon din ni Sunan, we should know Jesus. Atong hipaon o kinsa Diyos si Ginoong Hesus. So makita na ito, niini makaisunan, that God wants you to have an abundance of peace, an abundance of love, an abundance of joy in a full relationship with Him. Hindot kayo ang istorya din nga sa dihang makaisunan ng babae. Kano bang sa ilang conversation na naingon si Ginoong Hesus, taghaan ka o buhi na tubig, living water, nga di nagyod ka uawon. Ingon sa babae, tagahay ko na anak na tubig. So naginahinay siya. O pahibalo, o kinsa si Ginoong Hesus. Muna makita na to, nga si Ginoong Hesus, aduna sa manifestation sa iyang kaugalingon. O na makita na to, ato mabasa nga Jesus is the bread of life. Jesus is the living water. So, mao na may sunan. So, ang gusto ni Ginoong Hesus, nga ang kinatibukan nato nga relasyon ngadto kaniya, no, with Him. Bailhan nato og unsa ang iyang gugma sa matag usa. Bailhan nato pinaagi niini nga istorya makaisunan nga walay gipili ang si Ginoong Hesus sa iyang pagministeryo. Ang iyang gugma walay gipili. Unsa man ang imong tribo, unsa man ang imo maisunang unsa man ang imong affiliation, unsa ka makasasala, walay gipihig sa Ginoo. One time mga kaisunan, sa Adventist Mission na trabaho, ipatong sa akong Adventist Mission work. And then, naghimo ta og ministry may tungod sa kinibang mga sama. Ato is sama, gitawag nato ng mga pinabang gusto ni Sobray ganin sa mga kadalanan. Di ba, mga ayo, no? Unsa ni sila? Ingon, ni atong niaging Sabado, itong niaging pagkagabulan, nag-ingon na ang usa ka ang missionary ni-assign dito siya. Kinira pa sila mga badyaw, di na sila karong badyaw. Mga gudyaw na sila. Kung ano man na mahimo silang gudyaw. Ingon sila, mudawat na sila kang Ginoong Hesus, isip ilang personal na manuliwas. Iguhan! Kung yan sa mahimong imuhan, ingon sila, ang akong problema sila, Pastor, kaya akong gisuroy ang mga kaiglesiyahan sa distrito. Kung asa sila ibutan, gibisan mo sa kaiglesia, willing-willing mo daw niinig ng mga tao.
Iguan? Ganuman? Iambot yun kayo, Pastor. Di naman masabtan. Di naman unta sila badyaw. Mga gudyaw naman unta sila. O sige lang. Bahala na gilawaton sa distrito. Apan. Hindi na kusultya sa distrito. Bahala na gilawaton. Padayon lang tagihapon. Ato lang sila. Ato manitunan sila. Unsa sa ilang way of living. Unsa nga ma-live up ang ilang pagkinabuhi. Kung gusto na yun sila magpabautismo, atong silang bautismuhan. Provided nga mahimo ang ilang requirements. Una, nga sila makita nga sila mga kanabang doon ay mga birth certificate, siyempre, kasado, may mga makisama. So normal man nga ang ilang kasal na sa mga ilang mga leaders, ilang mga dato. Now, mag-start ka na ang programa makisunan mga 3 years ago, start na ang programa. And then, ang unang gimos missionary, mayo po siya, iyang yatuan makisunan dito sa barangay. Ano ato sa primero sa barangay? O niya pa ato sa barangay. Pero hisitan yun ang barangay mo dawat. Bisan ang barangay mo yun, hisitan mo dawat. Ngayon silang membro sa komunidad. Hands up ang barangay. Pero tungod sa pag-ampo, ni ato siya mag-isunan dito sa mayor. Hindi naman yung will ang missionary, sukyan, ini nga mga tao, di na ni sila mga badyaw, mga gudyaw na ni sila karon. Busa, tagaan na to sila o unsa nga ma-elevate ang ilang kinabuhi. Anong panahon missionan before sa election, gitabangan sila sa mayor. Kung niya gidala sila makaisunan, ingon sa mayor, daga sila sa kamilik, paabot sa kumilik. Ang problema, hindi sila maristro, isip ng voters, kaya wala man sila yung mga birth certificate. Pero makaisunan, sige lang, bisag ko yung birth certificate, putangin lang niya, una-una mo, kano saan natawo, pangutan na lang sila, o kano saan man natawo, o kinaisip din ang birth certificate. So, palitan mo, natawo na siya nga bulanon, ano panahon na, muna siya, utang na yan. O kung sa tuwa-tuig, kung sa nga bulan, tingtugnaw sa, siyempre na, butang may sunan. Hangtod na sila tanan, nahimo voters. O abin ninyo ato laktoro ng istorya sa karon nga panahon. Karon nga tayo magkaisunan. Nailan ka na village na atong gitagaan ng pagtagad. Nailhan ng bisan unsa nga departamento sa gobyerno mubisita dito sa atong makaisunan nga center. Gihimuan sila og CR, no? Matag usa sa ila dunay CR na karon. O kami ninyo sa nakapanahon, panahon sa COVID. Dunay usa ka bata nga niadto sa central school. O diyan, ipangutan na sa maestra, anong iyaman ka din eh? Yung nga gusto na kong eskwela. Ingon siya, asa man yung, ikaw naman usa. Ingon siya, daghan ni. Tuan ito. Ako rin nag-anhi din ni. O diyan. Asa man sila, tuwaran ito. Doon ay nagtundo nila. Natingala, may suna mga maestra. Ilang bisitahan ng village. Pagbisita nila, ang ato nga mga missionary mo ay nagatudlo sa ila. Ug hangtod nga sila missionary atong panahon nga nakabisita ko, nakita nako nga gibahin dayon sa barangay, gibahin ang assignment. Kung Lunes ug Miyerkules ang central ang DepEd maoy mutudlo. Ang Martes ug Huwebes ang mga missionary, tundo. O niya, pagka-Biyernes, ang barangay, mo ay tundo. Di mo missionan. Mo na ng cycle karon.
sa ilang pudlo ug hangtod karon ug karon nga time ang katong mga bata nga gagmay nga nag-eskwela nadawat na sila sa sentra sa DepEd na eskwela. So kitabangan sila nga maka-birth certificate, pero kani mga indaran may sunan nga wa yung birth certificate, lisod kayo kay ngano, kamutan-on asa mo gikan? Kung gikan sila sa hulo, pagligon yun sila sa hulo. Pagkalisod may sunan, kung kita pa yung tabang ng gasto pitik lisura. Nga sila po niilista mga sunan ang makabaynan gitagaan ng trabaho sa kining sa dentista. Dentista ba na? Ha? O? Tista. Tista. Nga ka na ba muhimo o tahi-tahi nag-isunan ka ng trapo gani? Dito pa ko nakikita ukot sa din ng pagtahimo ang trapo mga isunan. Nga mura pa nang ibutang nila ng sa inyo. Di ibo din sa inyo. Yung tiko